Maingon ko mga pinangga nga kutob ra sa claim nga moingon nga kini siya ang among simbahan kanang ang founder mo si Jesus Christ. Kutob la sa claim. Nga naman mingog kutob sa claim? Kay ang gipractice ni Jesus Christ, ang gipractice sa apostoles, wala gipractice sa Roman Catholic Church. Sorry, Ana Exxon, ha? Wala. It is because daghan is traditional. Usa ka desperadong argumento ang representar ni Pastoy Bacalares nga naman kay iyang ipamugos nga dili maka-provide og ebidensya ang mga Katoliko kung moingon siya or moingon ang Katoliko nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana gitukod ni Ginoong Jesucristo. Nabuta man siguro ni si Mr. Bacalares, dili mamakak ang kasaysayan Mr. Bacalares. Kung moingon ka nga puro lang claim, dapat imong gipaminaw ang mga dokumento nga gipresentar sa mga defensor Katoliko concerning sa proof. Proof ha, di lang ka simpleng evidence kay ang evidence man god mao na siya ang tawag ini mag-establish pa sa mga facts. Pero ang gisulti nako proof, mao na ang conclusion sa mga evidence nga nag-gather sa mga experts. Kadiin naghatag og pagpahimugat, naghatag og dako nga tawag ining importansya nga ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana gitukod ni Ginoong Jesucristo by historical proof. Kasi sa na mismo nagsulti. Dili man ninyo tawag ining madinay. Bisat pagkapila ninyo, may kapilang mingon nga, claim lang, puro lang mo tawag ining, mingon sila nga, gi-claim lang sa Katoliko, gitukod ni Kristo yung iglesia, pero dili mo mutanaw sa gitawag og mga historical facts. So mahitabo, it is a fallacy of suppressing the facts. Ginasuppress ninyo ang gitawag og mga ebidensya. Aron ingnong tinuod mo? Diba? Nagpasent naman og mga historical evidence ang mga defensor Katoliko concerning sa foundation sa Iglesia Katolika. O sa pamahin nyo ang tawag ining gipangita. Madto lang mo sa tawag ining palusot. And at the same time, kanang giingon ninyong palusot concerning doctrine, dili pag doktrina sa Kristiyanong Iglesia kanang inyong gina-claim. Dili doktrina sa Iglesia nga gitukod ni Ginoong Jesucristo concerning the tawag ining observance of the Sabbath, no? Dili na doktrina sa Iglesia Kristiyana. Og di pug ka magkabasa ilabi na sa gitawag og New Testament nga ang mga apostol nanudlo nga magtamud mo sa adlaw gitawag og ipapahulay. So, ang claim sa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga gitukod siya nga iglesia ni Ginoong Jesucristo supported by the facts kana or supported by facts by way of tawag ining historical facts. Pero kanang mingon mo nga puro lang claim, puro lang mulit reklamo nya wa mo gihatag nga ebidensya. Pagbungkag sa mga historical facts, sumuti pasabot, damguro na inyong pagreklamo. Dili na tawag ining wala na gibasihan sa gitawag og kamatuoran. Second point, ingon pa niya kay dili daw tinuod nga iglesia gitungkod ni Kristo, claim man daw kuno kay wala daw kuno gi-practice sa simbahang Katolika ang practice daw ni Ginoong Jesucristo. Remember si Ginoong Jesucristo, ang practice ni at that time usa ka Jewish practice. Nga naman kay member man siya sa Judaism. Kung ingon ana ang gukod ni Mr. Bacalares, dapat sana wala magpamimbo si Mr. Bacalares sa sektang gitukod og Amerikano. Dapat sa mga Hudyo sila nagpasakop kay practice mo na. Mao man na ang gi-adapt o gidawat ng practices ni tawag ining ni Ginoong Jesucristo. Dili lang kay pag-observe sa Sabat, kundi ang pag-observe sa balaod kadtong not less than 600 laws na ginasunod ni Ginoong Jesucristo at that time nga presente siya ni anang panahon na ug even ang mga apostol mao gihapon. Pero nga na nagpasakop mo anang sektang gitukod og Amerikano. Nanang wa mo nagpasakop sa gitawag og relihiyong Judaismo kung sundon nato absolutely kadtong practice ni Kristo nga nakasulat sa balaang kasulatan. Number 2 point sa second gitawag og argument, ang focus lang ninyo adlaw ipapahulay, di ba? Hilig kay mo gamit anang libro ni St. James nga kung gisupak ganin nimo ang usa ka balaod, gisupak nimo ang tanan. Remember, ang mga Hudyo practice nila nga di lang kay 10 commandments ang sundon. Ang sundon nila 613 laws. Ang question anak gituman ba na sa Seventh-day Adventist? Wala. Og sa main argument nato mga sir og mga ma'am, si Ginoong Jesucristo dili subject gyud ana nga tawag ining balaod. Kay ngano man kasi man ang siya man ang promulgator rather sa gitawag og balaod. Mo na nga para ma-perfect ang maong gitawag balaod, nagtukod siya iyang kaugalingong iglesia. Kay para kadtong old law, apil dito ang tawag ining law of the Sabbath, makambiuan to. Mo bitaw kabubuton gyud nga mabanhaw siya adlaw Domingo, dili adlaw Sabado.
Kay presente anong panahon na sa adlaw Domingo gisimba siya. Unya practice na sa mga apostol. Di ba? Nga unang adlaw sa semana sila magtigom ug magsimba kang Ginoong Jesucristo. O gani mapribahan na ang pinakaunang pagsimba nila kanang St. Matthew chapter 28 verse 1 verse 9 verse 16. O unang adlaw o buhat kapitulo 20 bersikulo 7. Unang adlaw gihapon. 1 Corinto 16 unang adlaw gihapon. Revelation chapter 1 verse 10 unang adlaw gihapon ang ilahang gitawag og pagsimba. Unya ang mga documents sa mga fathers kay mga tinudluan sa mga apostol. Unang adlaw gihapon ang presentasyon nganong wa man ninyo nagisunod. Di ba? Nganong diha man gyud mo mosunod sa giingon ninyo nga practice ni Kristo sa adlaw ni papalay dili man to iya ha. Di man to iglesia niya gitukod. Ang iglesia niya gitukod na ay bag-o at at the same time amended. Nga balaod gikan sa gitawag og mga Hudyo gi-amend nila og kanang adlaw nga ilang gipili sa pagsimba kang Kristo og kabubuton ni Kristo nga simbahon siya adlawng Domingo. So palpak na, di ba? Palpak lang. Third argument niya, ang gisunod na sa Iglesia Katolika kanan daw tawag ini nga tradisyon. Si Pastoy nagistorya ni nga murag pikoy bisag gabiin na good morning gyapon ang isulti. Buot na kung ipasabot mga sir og mga ma'am si Pastoy Bacalares wa siya kasabot kung sa iyang gipamulong. Unsa man ang tradition? Tradition, it is a teaching, it is a thing handed down from one generation to another generation. Kana palang pag-quote ni Pastoy Bacalares sa Biblia, traditional na. Nga naman, wala man na nag-exist sa panahon lang ni Pastoy Bacalares. Gidawat na from the 1st century AD pa. Oh, subot pasabot, imong gikaon karon, inyong gikaon karon ang inyong kaugalingon sinuka nga dili mo gusto ng traditional. Kaya kung dili mo musugot anang traditional teaching, so therefore, muuyon mo sa dili kanang sekta nga inyong gipasakupan tinuod gyud nga iya na siya. Wa kay bako ra man ibuto. Bago ra man ang inyong tawag ini mga teachings. Di ba? Ang teaching sa mga apostol traditional. Mabutingon ni San Pablo, hupti ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa pulong ug sa sulat. Oh. So kung dili mo ana, buti pasabot ka ng inyong pundok sa kuha ng giingon, dili gid iya ni Kristo. Angkon-angkon ran ninyo, mo ni karong claim lang, way ebidensya. Di man makakonek ang 70 Adventist sa panahong Kristo, di makakonek. Ikaduha, even sa teaching, di gihapon tawag ini makakonek. Sa hinungdan nga ang implementer of the law of the Sabbath o ang implementer sa Sabbath tawag ini nga worship o mga Hudyo dili ang 70 Adventist. So dili sila makakonek. Nganang di sila maingon nga traditional o di sila mudawat og traditional. Ngano man kay putol man ang relasyon. Kung putol ang relasyon, buti pasabot way grasya anang punduka nga gipasakupan ni Pastoy Bacalares. Muna ilaran lang ninyo inyong lolo. Ay lang gyud ninyo ilarat kay dagko kay may isod ninyo bulsa. Di man ninyo mailad. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sanado II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.